The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The righteous shall flourish like a palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing, to declare that the Lord is upright. He is my rock, and there is no unrighteousness in him. Psalm 92:12-15. For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. Proverbs 9:11. Who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles? Psalm 103, verse 5. Therefore remove sorrow from your heart, and put away evil from your flesh, for childhood and youth are vanity. Ecclesiastes 11:10. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Oh, satisfy us early with your mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Psalm 90, 10, 11, or 10, 12, 14. None of us lives to himself, and no one dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Romans 14:7-8. For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth. And after my skin is destroyed, this I know, that in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself, and my eyes shall behold, and not another, how my heart yearns within me. Job 19:25-27. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong paghimo ug pagtasal sa atong kalag, meaning let us evaluate, let us try to recall sa mga sala nga atong nahimo nining adlaw. Kay kining mga sala nga wa pa nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So our SOP nga atong sundon mao ang paggamit sa prinsipyo diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na ang Espiritu Santo
Amo lamang ang bugtong magtutudlos kamaturan maka lihok no sab sa pagpatinaw kanimo sa iyang kamaturan. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you are facing is not confession of sins, it is faith in Christ. Kay ang kamatuoran nagatudlo ka nato bahin sa kaluwasan. It is faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Diyan sab sa Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Musa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining adlaw ay mo kami gidala na usab dinhi aron kami makapadayon sa pagkaton, pagtuon sa imong mga pulong nga imong ihatudlo kanamo ning adlaw. Salamat o Dios sa imong grasya nga imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayunan nagaginhawa pa kami na pay pagka-skill sa among panglawas o pagkalantip sa among pangunahuna kining tanan umikan lang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. Dili kami takos. Dili kami takos nga mabuhi papan ikaw tungod sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Mao kini ang panghitabo sa among kinabuhi. Salamat o Dios. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kami karon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki, mga subscribers, mga followers ni atong Vic Balbido Evangelistic Ministry. Niya pa kita magadupot. Ini atong tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life. The real keys, ang matuod, tinuod yung ingnon ta mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Mao kini atong gihisgutan karon, and in fact we have been discussing this for the last 4 days. So ingnon tag ingon niya ng mga adlaw nga ato na kinigiduputan og aniya pa man kita maghisgot bahin sa by the way, diin man ta mo biya kaghapon atong gibiyaan ang ikaduha pa ta nga real key of success in life. Ang una ato namang saysay o gibatbat diha kanimo nga it is pagpaluwas ka nato, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So a person has got to be saved by faith alone in Christ alone. Iya kining paagi sa Dios sa kaluwasan, dili ni paagi sa tao. So anara nimo kun mo dawat ka ba nining maong kamatuoran kay it's a matter of choice. Sa atong ginaingon kanimo nga naa man kay kapilian, giatagan man ta og kaugalingong kamubuton, free will, ipagamit ka na sa Dios. So it's for you to choose. Dining pagiha aron ikaw mahiluna diya sa plano sa Dios. We have to get saved. Kinahanglan kita magpaluwas, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Nganong maura man gyud ning pagiha. Tungod kay kanang pahiluna naman kini sa Dios sa kaniadtong wa pang tanan.
bisan gani sa pa mga laglag nga atong unang ginikanan nga si Adan ug si Iba na ibawaan ug nasayran sa Dios tungod sa iyang pagka-omnisciente, ang iyang pagkasayod sa tanan naibawan na niya. What is the outcome niyadtong iyang mga binuhat nga si Adan ug si Iba? Okay? So, mora kini ang paagi sa Dios. Iyang giandam, gipahilo na. Okay? God has set up this plan of salvation. Ug ato manggihisgutan nga ang Dios nga mahan sa iyang grasya nga iyang gitawag ang mga sakop sa Balang Trinidad. Kung nagatuo sa kita sa Balang Trinidad, the Holy Trinity composed of 3 persons in one God. Mao magini ang doktrina sa 3 in 1. Tulo ka persona nga usa ra ka Dios. Okay? Ug mao na nga mipatawag ang Dios nga mahan sa iyang mga sakop sa Balang Trinidad nga unsaon nila pagsulbad sa nabungkag o naguba nga kanang pagsupil sa una natong mga ginikanan. Misupil man sila sa kanang kabubuton sa Dios nga dili sila kaon yadtong bungas kahoy sa pag-ila sa mayong dawtan. Misupil man sila gumikan sa pagtintal kanila ni Satanas. Kay si Satanas misud naman niyadtong bitin, tong has, ug mao mitintal kanila sa pagkaon. Gidanig sila. Gididan mo sa Dios sa pagkaon tungod kay dili buot ang Dios nga ikaw kamo buka ang inyong salabutan ug mapariha kamo sa Dios. Nadaman si kanang Isha, mao man original nga ni Iba, Isha sa wa pa malaglag. So si Isha may giduol ni Satanas o gikumbinser. Nadaman si Isha kay kuwang pa man siya doktrina, kuwang pa siya kay balo sa pulong sa Dios. Kaya may pagkatapuan maputo niyang mutambong sa Bible study ni Ginoong Kristo dito sa Hardin sa Eden. In the cool of the day, nagatudlo si Ginoong Kristo dito. Pandi man manumbaling si may pagka-negatibo ni Isha. So mo itong gidani ni Satanas. O mikaon, laglag. Pagkalaglag niya, iyang gidani na po ang iyang paris nga si Ish. O mikaon po si Ish, kaya nadani mo po siyang asawa. Namo na to isig pasapasa na sila sa kanang they were passing the buck nga tungod pangutana sa Diyos sa umikaon dahil mo sa gidili nako mo nang mihubong kamo o Diyos kumikan ni imong gihatag nga babae kini si Isha. Unya si Isa po niingon po tungod mangod ining bitin ining has nga kumbinser gyud siya nako nga mao kanto na dani po ko. Okay, pahawa mo din sa Hardin sa Eden. Ug wala mo, you don't belong here anymore. So patay ang ilang pakigabitay sa Dios, wala na sila labot sa Dios, putol ang ilang relasyon completely. Nahimulag na sila sa Dios. Kung mao kadto nga nalaglag, kita kay mga kaliwat Manila, laglag punta. Ang bot pasabot nga, we belong to the fallen race. O mao tong misaad ang Dios nga mopadala siya og manluluwas. Pinaagi sa iyang bugtong anak nga magpakatao kay may voluntaryo mas Ginoong Kristo ako manaog diyan nga gamayng planeta
magpakamatay ang gusto aron sila mudawat sa akong pagabuhatong kaluwasan. Ang Espiritu Santo pod may ingon nga ako po'y magpatinaw kanila, magpadayag kanila. I will reveal the truth how to get saved. Okay? Siya ang patinaw kanila. So mo katuang nitabo, okay? Og nahimong unod ang pulong nga si Ginoong Kristo, logos. Okay? Ang pulong na himong unod. And the Word was made flesh and dwelt among us. Okay. To i-fast forward, mo kadto nga natao si Ginoong Kristo. Mitubo siya in stature and in the knowledge of His Father, God the Father, o kadto nga miabot siya pangidaron nga mao na to'y iyang pagtuman sa iyang misyon, nagpakamatay. Siya ang milukat sa atong mga sala dito sa krus. O siya lamang ang maluluwas, wa na lain. He's the only mediator. Wa na laing tao o laki o bae ba. Nga, wa na. Ang giingon nilang mediatrix dili. The Lord Jesus Christ is the only mediator between God and man. Siya lamang ang nag-reconcile, nagpasiguli sa naputol na itong relasyon gikan sa Diyos, ug siya ang magapasiguli sa diha nga ang tao makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, diha kanang tawhana ang iyang relasyon ngadto sa Dios mauli, ma-recover. Okay? So diha ang kaluwasan. Mao na nga itong giingon nimo. Nga mao kani una nga yawi sa kanang kalampusan sa kinabuhi. Kadaugan. Mao ba na binisaya? Ang kalampusan. Kadaugan. Mga synonym raman ni sila. That is the first real key of success in life. Once you get saved, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, mga buhat 16:31, ikaw madugtong mahiusa kang Ginoong Kristo hangtod sa kangturan. Ikaw mahimong anak sa Dios, mahisakop ka na sa harianong panimalay sa Dios. Ikaw na tao na pag-usab, bag-o ka ng binuhat, a new creation. O ikaw na matarong na sa tubangan sa Dios, dili ka na hinukman. Ikaw hatagan sa kinabuhing dayon, o di na ka na mawa hangtod sa kangturan. Ang imungan isuwat na dito sa basahon sa kinabuhi sa karniro, the Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O uban pa nga nagpangitabo nimo niyadtong higayon nga migamit ka sa imong kabubuton sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas og Dios. That's the first key. Okay? Human ka maluwas, then ang imo na pong tan-awon mao kanang pulong sa Dios. 2 Peter 3:18, patubuon ang atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ayaw na nakalimting, 2 Peter 3:18. Tun-i, kat-uni, sabta, hangpa, dawata, tuuhi. O ang Espiritu Santo mo galing niya na will metabolize
sa pulong sa Dios nga imong gituuhan o imo na kanang magamit sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga Kristiyanon, ingon nga anak sa Dios. That is the second key of success in life. Kaya nga naman, tungod kay sa imong pagpatubo sa imong kalag, pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw on a daily basis, then mo agi ka sa tulo ka ang sa spiritual growth, nga espirituhanong pagtubo. Magsugod ka sa imong pagkabata, batang masuso, kinahanglan paimnon o gatas, maato nang gitandi sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Basic doctrines. Sa imong pagpadayon, pagtuon niini, mana ni gitawag na itong spiritual momentum. Pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, mao ni pagbuylo na diha sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Gikan sa imong pagkabata, makakabot na kasi ikaduhang ang nga mao ang pagkahingkod nimo sa imong kalag. Okay? Pagkahingkod na sa imong kalag, adolescent, o way undang, ayaw pag-undang, ayaw hunong. Padayon gyapon sa imong pagtuon, pagtuo, pagkat-on, pagdawat sa pulong sa Dios nga imong gitun-an na adlaw. O hangtod makabot nimo ang ikatulong ang nga mao na kana ang common objective nato nga mga magtutuo, mga anak sa Dios, nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. That is the area of spiritual adulthood. O kanang mature ka naman na nakikatakos sa pagkinabuhi. You now have the capacity for life, for blessings, for love. So mo na ka na, nakakabuot ka na. Yan ang imong the ultimate success sa imo pang pagkinabuhi din eh. You see? Yan ang kalibutan na. Kalibutan nga giduma sa kaaway sa Dios nga si Satanas. So aniya kita nagatubang niining kanang away nga espirituhanon, spiritual warfare. O ang Dios nagasanggap ka natos mga hinagiban, atong taming, atong armas, batok niining espirituhanon natong mga kaaway. Nga mao ang yawa, ang kalibutan, ang sistema niini, ug ang atong unod, ang atong kinaiyang makasasala. Kini ang tulo kanang una nato nga mga kaaway. The world, the devil, the flesh. So mao kini ang ikaduha nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. No karon sa atong pagpadayon, ni ay mga punto nga akong dadon kanimo nga kita na malagitay kabubuton nga gihatag sa Dios. Okay? Natay kabubuton. Kabubuton sa Dios nga kita magmalipayon, magmadinaugon. Kay bahin man as pagkamadinaugon, pagkamalampuson. Nga kita magkinabuhi na natay katako sa pagkinabuhi. Kay nagatubo man ang atong kalag. So, mangutana ko nimo, do you want to be happy? Really happy in life? Then, I'm sure you are going to say, of course, I want to be happy. Kinsa mo di gusto. Now, ang Diyos lamang ang nagakupot sa Yahweh. He holds the key for you to unlock sa tanang matang sa dili pagkalipay nining kalibutan. Siya ra ang makaabri nining imong way kalipay nga pagkinabuhi. Ug kana grasya. Grasya ra kita karon nagakinabuhi na ubos sa grasya. In fact, kini atong panahon nga church age,
This is the age of grace. You see? Now, apan karong mga adlaw, most people, they build their happiness ni ining musunod. Mao man ni ang ilang saligan nga maangko nilang kalipay, kunuhay, salapi, material nga mga butang. Mao man nilang isaligan nga aron kuno sila magmalipayon. Mayon maginang uban nga kung naalang ko'y nagkakwarta, malipay na gyud ko. Unsa pa? Most of these people, they build their happiness on money, material things, power, nga na sila'y makuptan nga gahom, fame and honor, ilang pagka-ilado, ilang pagka-tinamod, gitahod yun, honor. Mo na'y kanang dungog. Okay, I think mo na'y binisaya sa honor, no? Dungog. Unsa pa? They build their happiness on entertainment. Sa mga kahilayan, mga kalipayon, manitawag nila. Unsa ba? Ang uban, mo indulge sila og mga drugas, mga ilim nun nga makahubog. Malipay ko nun sila. O ang uban nga, unta makatukod ko og laming bay. Alang kanako sa akong panimalay. Bagong mga sakyanan, magsigi ko biyahe sa mga nagkalain ng mga lugar, uban pa. Now, pangutana, kining tanan nga kung ipangisgutan, kining tanan kung isgutan, are they wrong? Are these things nga kung gi-mention, are they wrong? No, they are not wrong. Dili man ni sila sayo. It is sa diha ngang magtutuo mo kanang mo prioritize kanila nga kini mahimo ng sayop. You know what I mean? All these things, power, fame, honor, entertainment, drugs, house, new cars, they are not wrong. It is when a believer prioritizes them that they become wrong. And those things do not make you really happy. Gusto? Di na sila makalipay ni mo eh. Now, unsa man gyud makalipay nimo? Mangutana gyud ko nimo, ako kang iduot. Pangutana ni, what really makes you as a believer happy? Ibaw ka kunsa. Karon, nabag-o ka pa, murag maglisod pagkapagtubag, ang panang tinuod yun, mao kini. This really makes you really, really happy. Only, paminaw, only by being in fellowship with God. Ang imong pagpakigambitay sa Dios. Hinumdumi. Hinumdumi ang Lucas 12:31 ug ang Mateo 6:33 nagaingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, imo nga pangandoy sa kinabuhi, dili makatag kanimo kalipay. Gawas lamang sa imong pakigambitay sa Dios, fellowship with God. Hinumdumi na. Okay? E kung na nakipag-imbitay sa Diyos, di ang muna ang Diyos nagig-ambit ka kaniya. Ang tagihan ng tanan, ang magbubuhat ng tanan. Actually, ang Diyos, naibaw ka ba? Ang Diyos mo ay nagapadagan ni ng atong universo. He is running the universe. He cannot be fooled. You see? God is a genius in His omniscience. Ang iyang pagka-omniscient, pagkasayod sa tanan, perfectly knows what is going on in the world. Bisan kini mga panghitabo ng kalibutan ang nakagubot na, kaguliyang na,
nangatarantar na ang mga katawan, labi na nining bag-ong ning unsa ming gawas kining coronavirus nga mao na nagikagubdan sa tanan. Unsay imong madungog sa mga balita karon kasagaran mao gyud na ang ilang gisgutan. Unsaon naman kini? What is going to happen? So mao na ang Dios mo ay nagagunit. Jesus Christ is the one controlling the universe. He is the one. God in His omniscience perfectly knows what's going on in the world and what is going to happen in the future. Nahibaw siya tanan. He knows the possibilities. He knows the probabilities. Nahibaw na siya kadtong ning panghitabo kaniadto, hitabo karon ug maghitabo sa umabot nga mga adlaw, mga katuigan. Remember this, God knows practically everything, tanan. But there are only two things that God cannot and does not know. Paminaw. Wa kakibaw ni. Tanan nahibaw niya, gawas lang niyang duha. Na duha nga wa niya mahibawi. Paminaw pagayo. Ang una nini, dili siya makamao unsaon niya pag kanang supak sa iyang kaugalingong kanang kinaiya. He does not know how to violate his own character. Mao ni una. Ikaduha, he does not know how to send pagpadala. Di siya kamaon saon niya pag kanang pada sa di magtutuo ngadto sa langit. Di siya kamaon na. Di siya kaibaw how to send an unbeliever to heaven. Now, so akong balikon to mubalik ta niyan tong building your happiness on the details of life nga kung gipang-isgutan di padugay. Now, alang kanimo magtotoo. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Paminaw. Don't ever try to build your happiness on the following. Tingali, imong kaminyon sa kanang pagkikilawas, sex, illicit, ang bot na kung ipasabot. You cannot build your happiness on illicit sex, no. You cannot build your happiness on booze. Hindi mga ilimnong magkahumbog, mga drugas, no. Di ka build your happiness on fame, ang imong pagka-popular, kanang ilado, sa mga butang, salapi, mga tao, biyang daghana ka ng mga amigo, unsa pa diha. Labihan din na maihap ng imong mga amigo diya sa Facebook. Now, who is running the universe? It's God, ang Diyos. Instead of trying to build your happiness on those things nga kung isgutan, you should build your happiness on the first scale of values for you, believer. Unsa man? Bible doctrine. Pulong sa Diyos. Kay kung naa ka sa pagkikambitay sa Diyos, okay, makakaton ka sa iyang pulong. Hindi makakaton kung you are out of fellowship. That is the key. Yahweh ka na. So, when you are filled by God the Holy Spirit, you are in your rest. And you are walking in the light. Nagalakaw ka sa kalamdag, kahayag, kadanag. You're walking in the light. You're walking in truth. Nagalakaw ka sa kamaturan. Nagalakaw ka sa imong pagtuo by faith. O sa imong pagpadayon, sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos din, imo nang maangkon ang divine viewpoint, influence, and historical impact ang imong kinabuhi na
Ang imong pagkinabuhi is based on divine viewpoint. So, ang imong lifestyle is divine viewpoint. Now, di ba kita magtutuo, gitawag man tas pulong sa Diyos mga trichotomos. Sa maning trichotomos. Tulo. We are composed of 3: body, soul, human spirit. Ang di magtutuo, dichotomos ra. Duha. Body and soul. So, kawa man sila human spirit, then wala sila di sila himos pagpaking ambitay sa Dios. Wala. No way. Kaya man sila ikatulong bahin nila sa ilang kanang magtutuo o dili kay magtutuo. Kaya ang di magtutuo, dichotomos. Ang magtutuo, believer, is trichotomos. Now, of course, ato maning ma-recall nato ni ma-rewind po nato nga sila si Adan o si Iba sa diyang nalaglag sila dito sa hardin. Ang ilang human spirit gitawag ni og it's revealed up. It's revealed up sa binisaya ato ning kanang hubad og ning kuyos, hing uk-uk, hinghiyos. I don't know, mudawat ka ba ng binisaya nako. Mao ni ang akong paghubad nini. It's revealed up ba? Ming kuyos, hing uk-uk, hinghiyos. Ang atong human spirit. Niadtong paggalaglag nila ni Adan ug ni Iba. Yung kuyos. So they became dichotomos. Atong tunguran sa paggalaglag nila. So they became dichotomos because their human spirit was inoperative, non-energized, inactive. Why lihok? Wala. Yung kuyos lagi. So, ang di magtutuo is gitawag kong dichotomos. Wala sila relasyon sa Diyos. Kaya man sila kanang human spirit. Inoperative, non-energized, inactive. So, ang dili magtutuo. Now, I'm talking about an unbeliever. An unbeliever is a very unhappy person. Very. Very lonely, abnormal, confused, weird person. Likewise, ang mga karnal nga mga magtutuo. Now, paminaw, fellow believer, sa diha nga kita makarnal, mo ni, pariha rata sa dili magtutuo. Wa tay kalipay. Lonely, unhappy, abnormal, confused, weird person. Sa panahon nga kita muhimog desisyon, mga karnal manta, sayop, dautan, nga mga resulta sa atong mga desisyon. So, ang mga carnal believers, pariha na nila nga mga unbeliever. Kay, ibaw ka, unsa magyoy disenyo, unsa magyoy kabubuton sa Diyos alang kanato nga mga magtutuo. I mean, sa mga kaliwat sa tao. What is God's kanang will? Ang iyang kabubuton ba? Ang iyang disenyo sa atong kinabuhi. Ibaw ka unsa, that kita makigambitay kaniya. Okay? That man can have fellowship with God. That's number one. Number two, that man live a happy life, abundant life, purposeful and meaningful life. Nga dili kini nato magkabot kon unsa. Dili ta magtutuo. Apan usa ka magtutuo, paminaw, bisan tuon nga kanang mga magtutuo na ta, we can still be distracted by a number of reasons. A believer can be distracted by any of the following. Mao ni gitawag na to volitional distraction.
madistrakta, mabaldata, madisturbo ta, pinagi sa kaning gitawag nila. Or of course, sa atong trabaho, tingali. Mabaldata sa trabaho, atong mga anak, sa mga katawhan, mga tao ba, surrounding us. Tingali atong kaning boyfriend, girlfriend relationship, o mga material nga mga butang, o gani ang kanang pagpakikilawas, sex. You see, sin and evil is like a disease. Parihara nagsakit in a person nga kung dili ka na tambalan sa sayo, if it is not treated early, it's going to get worse. Kung samot kagrabe. Now, di man nato nga, kitang tanang tao, magtutuo ka ba o dili, all people have a value system. Nagyo value system. Ang mando sa Dios mao nga, do not be involved in the value system of this world. Ayaw paglambigit ni mga value system ni kalibutan na. In fact, ang Roma 12 gisulti, be transformed by the renewing of your mind. Now, human kita maluwas, inondom ka ba? Ang human maluwas ang usa ka tao, siya na himo na magtotoo. A believer has to undergo the what we term spiritual epistemological rehabilitation. Na ay rehab, kinahanglan gikan paguntas pagkadi magtotoo. We have to undergo niining term nga spiritual epistemological rehabilitation. Pagtuo, adlaw-adlaw sa pulong sa Dios. Now, magpaubos ka sa kanang otoridad sa pastor nga magtutudlo. Ang pastor magtutudlo is a divine postman. He delivers God's message. Ang usa ka pastor magtutudlo did not write the message but God. Mao nga ang pastor magtutudlo is only a messenger. Now, so timan ini na prinsipyo akong landon diyan nimo. How a believer spends his time determines the quality of his life. Nakuha nimo? Akong malikon. How a believer spends his time determines the quality of his life. Giunsa niya, sa Visayan, giunsa sa magtotoo paggamit sa iyang takna o panahon, mo'y magadeterminar sa kalidad sa iyang kinabuhi. Nakasabot ka to. Mao nga, kita nga mga magtotoo, gimanduan sa pulong sa Dios, we must be guided by kanang, inundong ka ba niya itong memory aid nga akong gihatag nimo, Operation PTA? Unsa man na? A believer must be in the right place, P, at the right time, T, with the right attitude, A, PTA. So, mo na memory aid na kung yatag nimo nga kinahanglan kita kanang agakon kita, we must be guided niini nga we must be at the right place at the right time with the right attitude. Alang kanimo magtotoo, gamita ka na imong kabubuton. Use your volition. So, do you want Bible doctrine? Or ibaw ka kung sa alternative, disaster. Either pulong sa Diyos o katalagman. Pili. Apan ang kaugmaon sa usa ka di magtotoo, paminaw. Ang kaugmaon, the future of an unbeliever, dili magtotoo. He's gonna wind up in torments, sa kasakitan. Then,
dito sa Great White Throne Judgment, finally, adto na siya sa linaw sa kalayo. Mao na gitawag og garbage dump sa Dios, kining lake of fire. And that's the most horrible scene and place to be. Ang usa ka tawo nga way kaluwasan, dili luwas, an unbeliever is going there. What ay may mo niya na? Kaya dito ra ba, the most horrible scene, place to be? There is maximum darkness forever. There is pain forever. There is hunger forever. Na ay kauhaw, kanang ingon ta mga katol dito itchines, hangtod. Na imong kasuko dito hangtod. Imong way kanang unsa bay loneliness, pagkaguol sa hangtod. Na ay maximum boredom forever. Kana bang alaayan ka, maximum dito, hangtod po na. Ay maximum frustration forever, ang imong pagmahay hangtod. O kini, ang maong linaw sa kalayo God. It never runs out of fuel. It will be burning forever, hangtod. Tiyan mo na, unaw-unaw ni mo ng hangtod sa kangturan. Wa na'y puwas, wa na'y hunong. Nga, ang kagrabe pa, kay di nakakaiskapo forever. There is no more escape forever. Again, this place is the most horrible scene to be. Kinapaitan sa tanang pait to the maximum forever pag yun. At ni padayon ugma. So, ayaw si Piata ang sumpay niini o pagsunod niini. Magampo ta, amahan na mo nga langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo nining tanan nga mga yawi alang sa kalampusan sa among kinabuhi. Salamat o Dios nining imong paglamdag kanamo, pagpatinaw kanamo nining tanan. Klaro og tataw ang imong pagpatinaw pinagi sa balang Espiritu Santo ang magtutudlos kamatuoran. Dada kami pagbalik ugma. Pinagi lamang sa imong grasya kining tanan among natuman. Salamat sa among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.